Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala Communication Secretary Martin Andanar. Gibisita sa Bisaya Gyud team ang mga magtutudlo sa Kawayan Elementary School o Kibinton Integrated School sa probinsya sa Bukidnon sa atong bond paper gift project. Ato kining tan-awon. Sa atong paghatagtabang sa mga magtutudlo o estudyanteng Bisaya, giadtuan sa Bisaya Gyud team ang probinsya sa Bukidnon. Una natong giadtuan ang Kibinton Integrated Elementary School, din malipayon kitang giabi-abi ni Principal Cesario Fermoso ug Teacher Rowena. Matod ni Teacher Rowena, tungod sa ilang kakulangon sa bond paper, wala nila nahatagan ang tanang estudyante sa answer sheet. Tungod niini, naglisod silang nag-check sa mga notebook sa mga estudyante. Samtang sa atong pagbisita sa Kawayan Elementary School, malipayon usab kitang gidawat ni Principal Jerry Malunas ug Teacher Jolly Katiil. Giambit ni Teacher Jolly na isip usa ka magtutudlo sa panahon sa pandemya, kasamtangang nag-adapt paghihapon sa new normal tungod usab sa ilang kakulangon, labi na sa mga modules na gamiton sa ilang mga estudyante. Tungod niini, ang Bisaya Gyud team mihatag og tabang sa mga magtutudlo sa Kibinton Integrated School ug Kawayan Elementary School ilawom gyapon sa atong bond paper gift project. Dako kay siya nga tabang nga naay nag-donate sa amua. So na maka-provide na mi og answer sheet sa mga bata para didto na sila magbutang sa ilang answer o kami pod nga teachers dili nami maglisod sa among pag-checking sa ilang mga answer. Daghan kaayong salamat sa Bisaya Gyud sa pagbisita sa amuhang tunghaan. Kami nagmalipayon nga niabot kamo kay excited kaayo mi. Sukad pa kaganihang buntag nga nagpaabot mi, excited kaayo mi nga nakadungog sa maayong balita nga kamo magbisita sa amuhang tunghaan. Dakong pasalamat usab sa atong programa, Special Assistant for Cabinet Officer for Regional Development and Security, Region 10, George Baula ug si Konsehala Jataimi Okinlay Gumban sa Impasugong Bukidnon sa atong gamay na programa para sa mga magtutudlo ug mga estudyante. Dako akong pasalamat sa Bisaya Gyud, labi na sa bond paper gift na gihatag dinhi sa eskwelahan sa Kisulon ug sa Impasugong Bukidnon. Kaning mga bond paper dako kay tabang para sa mga module sa mga estudyante nato dinhi sa Bukidnon. Salamat sa Bisaya Gyud. Hinaot unta nga tabangan pa ninyo sa uban pang mga eskwelahan na mahatagan nato og bond paper. Daghang salamat Bisaya Gyud. Daghang salamat Bisaya